Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Nga igsuon niya nata sa ordinaryong panahon, ikawalong Domingo sulod sa tuig. Padayon natong yampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang kaluwasan sa mga tao nga nag-ilaid sa kalisod karon. Ginoo maghatag unta kanila og mga katawhan nga mutabang sa ilang mga panginahanglan. O ang ato sa mga benefactors and donors, padayon natong iampo tungkol sa ilang mga kaayuhan nga gihatag usab nganhi sa simbahan, na ilaw untang madawat ang mga grasya usab nga makalipay o makapabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasailoon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Ginoo, agaka ang mga hitabo sa kalibutan diha sa imong kalinaw ug hatagi ang imong santos nga simbahan sa kalipay sa pag-alagad kanimo diha sa kagawasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Ang pagtuman sa balaod, ingon kabililhon sa daghang mga halad. Mao kinihalad sa pakig-ambitay mismo. Ang pagbalo sa usa ka kaluoy, sama sa usa ka halad sa trigo, ang paghatag ngadto sa mga kabus, sama sa halad sa pasalamat. Ang pagpahilayo sa sala, makapahimuot sa Ginoo ug magbayad sa sala. Apan ayo pag-adto sa templo kun wala kay halad. Ang balaod nagsugo nga magdala kag halad. Kun ang usa ka tawo nga matarong maghalad og usa ka sakripisyo ug ang tambok mutulo ngadto sa altar, ang usa ka mahumot nga baho moalis ngadto sa labing halangdon. Ang Ginoo modawat sa mga halad nga gihimo sa usa ka tawo nga matarong ug dili siya mahikalimot niini. Dayga ang Ginoo pinaagi sa paghimo ug manggihatagon nga mga halad ngadto kaniya. Ayaw pagdinalo sa una mong mga abot. Pagmalipayon sa imong paghimo sa tagsa-tagsa kagasa ug inigbayad nimo sa imong ikapulo, himua kini nga malipayon. Paghatag ngadto sa labing halangdon, maingon nga siya, naghatag kanimo, ingon ka manggihatagon kutob sa imong mahimo. Ang Ginoo magbalos kanunay ug maghimo siya niini sa makadaghan. Apan ayaw pagsulay sa pagsuborno kaniya o sa pagsalig sa mga halad nga imong nakuha sa paagi nga dili maayo.
Dili siya mudawat niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Pagtapok kamo mga buutan ko sa akong atubangan, kamong nakigsabot kanako pinaagi sa sakripisyo. Ug ang mga langit magasangyaw sa iyang katarong, kayang Dios mismo mao ang maghuhukom. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Pamati kamo lungsod ko, ug musulti ako. Israel, musaksi ako batok kanimo. Ako ang Dios, ang imong Dios. Dili tungod sa imong mga sakripisyo, gibadlong ko ikaw. Kayang imong mga halad nga sinunog, ania kanunay sa akong atubangan. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Ihalad ngadto sa Dios ang pagdaig nga imong sakripisyo, ug tumana ang imong mga panaad ngadto sa labing hataas. Ang maghalad ug pagdaig agig sakripisyo magahimaya kanako, ug kaniya nga nagalakaw sa matarong akong ipakita ang kaluwasan sa Dios. Sa matarong ipakita ko ang makaluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya misulti si Pedro kang Hesus, nasayod ka nagibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo. Mingon si Jesus kanila, tinuod kana og sultihan ko kamo nga ang mobiya sa iyang panimalay o sa mga igsuon o sa inahan o sa amahan o sa mga anak o sa mga uma tungod kanako o tungod sa maayong balita, makadawat og labi pang daghan niining kinabuhia. Makadawat siya ginatos ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak og mga uma, bisan tuod og lutoson siya. Og sa umaabot nga kalibutan
makadawat siya sa kinabuhing dayon. Apan daghan karon nga nahiuna maulahi, ug daghan karon nga naulahi mahiuna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa sa basahon ni Sirach mao ni ang gibasihan sa paghatag og halad matag higayon nga musimba ta. Kinahanglan do nagyoy halad. Natang magmisa kusmenteryo nya pamilyar sa dang mutambong usahay moingon ko ayaw nalag halad pero nindot gyud ay naagi halad. Munang matod pa diri ang pag ayaw apan ayaw pag-adto sa templo kung wala kay halad. Ang balaod nagsugo nga magdala kag halad. Kamo magda bagyod mo ihog sa kolekta nga nainigsimba ninyo. Magdamo? Magda. Or maingon ra mo di lang sa kumuhog karon dagyog halad. Unya nganong gi-require ba nis Ginoo? Kay diri sa atong ebanghelyo niingon siya diri kinsa tong mobiya sa iyang inahan, amahan, uma ug sa tanan niyang kabtangan makadawat kuno og gatusan kapilo ka mga uma pasabot og unsay iyang gibiyaan. Kay kani manggong paghalad nato ngadto sa Ginoo muratag ni biya ba atong gibiyaan ang kining usa ka butanga valuable nato sa maanang unang abot sa yuta, mga tanom, mga bungas tanom atong biyaan kay atong ihalad ngadto sa Ginoo. Kwarta pananglitan atong gamitonon kayo ihog nato sa kolekta, ipalit nato og slot, gamitonon kay nato mura na siya atong gihalad sa Ginoo. Ang imong bana gusto unta makigkuyog nimo imong biyaan kay ari ka mo kuyog sa pare aw di ay kanang ari ka mo simba kana ay sa kuyog sa pare simba lang unya kanang halad gyapon na murabag ang imong time nga gihatag para untas imong bana imong gihalad nga ris Ginoo. Ang imo untang oras para sa imong inahan, para sa imong anak, imong kuan usa gisit aside kay musimba ta, muhalad ta sa Ginoo. Iya na sa Ginoong orasa, dili na para sa imong anak, para sa imong balay, para sa imong negosyo. Kana nga atong gihalad sa Ginoo, iya day nang pilo-piloon og labing minus 100 times. Kasagaran sa ninyo din naka-eskwela man nya maestra pag yung uban kamaoman mo anang multiplication no Kama. Okay. 1 times 1 1. 1 times 100 100. bright ni mga bata ada. So kung muhog ka sa sibot og 1 peso pila may ibaw sa Ginoo nimo 100. Unyag mohog ka sa sibot og 100 i-times 100 pila man imong dawatonon gikas Ginoo 1,000. di na mo kamoong mo kuan gani 100 times 100 di mo kamoong 10,000. kwenta 10,000. Unya kay generous man kay ka 10,000 man imong gihog sa sibot nga i-times to 100 sa Ginoo pila naman imong dawatonon na di na ka mo kwenta 1 million sinan gana 1 million nya papilion ka hay may imo 100 ra imong dawaton o 1 million 1
1 million. Og ako, ari ko mohatag, ari ko mudawat sa 1 million ay. Pero kinahanglan ang imong ihog 10,000. Na siya. Kinsa man sa mohog kuliktag 10,000 na yan. Kana ra man ganing 20 donut may ihogan. Mga donut ba niya kana mga sinsiyo nga murag giyatakas anay nga nga pilo na in taon imong tumpion dito ato mga tigiha pining tumpi matumpag siya kay di man siya plansado nayatakan o gikaon ba na sa imong anak giusa nahiwi ang piso mo ihog o kana mga mini unsa di man mini kana bang mga sinsiyos laing currency ba i-apil pag ginagho gihimo na lang basurahan ang kanang sibot bitaw simbahan ayaw mo ganaha. In short, ang Ginoo di ay mag-agad sa atong buhat kay ang atong buhaton ngadto niya mao sa iyang buhaton nato pasubraan pagid na niya 100 times mo nagmamalit mog slot dinhi tag 100 man na atong slot ang nahunong naman itong 100 MMPP kwintahono na lang to nato o para natong SBF dag tag 500 man na per slot og mopalit kag 500 nga slot i-times nas Ginoo og 100 makadawat ka in the future og worth 50,000 niyag mopalit kag 1,000 bali duha ka slots i-times sa nas Ginoo og 100 pila na imong madawat 100,000 unyag mo palit ka og balik 100,000 nga slot pila naman na siya ka pila na katag 500 200 di naman ako ka maumukwinta 100,000 ba nga slot so pila mo na siya ka tag 500 2,000 natakdan manom ko ninyo noon 100 1,000 di ay 1,000 1,000 katag 2,000 lagi katag 500 sige 2,000 ka slots imong paliton 100,000 i-times sa nas Ginoo 100 mahimo na siyang pila naman 10 million kadako ana nya mo bahit mo buhat mo ana dili ngano man kuan kita kanang dawo kita sa tanan pero wa day ta mahibaw nga ang atong gihatagan nga mao ang Ginoo mao'y tag-iya sa tanan ang tanan nga ni anato siya mao'y tag-iya nya generous pagyud kaayo very generous no one can outdone God in generosity why makalabaw sa Ginoo sa pagkamanggihatagon mao na muhatag mangganita ngadto sa atong silingan nga buutan muhatag mangganita ngadto sa atong isigkatawo nga dili kay tantong buutan unsa nakaha ang Ginoo di kita maalkansi muna ang kalibutan karon gipangayuan sa Ginoo ihatag na rin ako ang inyong kinabuhi kay akong baslan og kinabuhi ihatag na rin ako ang inyong gugma kay akong baslan og paghigugma 100 times pagyud ang akong pagbaos muna kung makamaotang magnegosyo dinhis kalibutan nga mo ginansya lagtag 100% muna ginay pinakagrabing ginansya dinhis kalibutan ng imong investment mo ginansya 100% ang Ginoo dili 100% 100 times pila man ka percent ang 100 times ang 100% is ma-times 2 ang imong gihatag pero i-times 100 that is wala ko kay ba murag 10,000% sa imong investment dinhi sa atong tubag sa Salmo sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios ang sentro di ay sa tanan
nga ihatag sa Ginoo nato mao ang kaluwasan. Nagkinahanglan tag kaluwasan sa atong lawas, nagkinahanglan sa tag kaluwasan sa atong kalag, kinahanglan tag daghan nga mga related na kaluwasan. Na gustong maluwas sa iyang utang, na gustong maluwas sa iyang sakit, na gustong maluwas sa iyang broken family, maluwas sa iyang depression, maluwas sa iyang stress, maluwas sa iyang pains and sufferings, bisag unsa na lang ihatag na sa Ginoo nato kung kita manggihatagon. Manindog ang mga manggihatagon. Atong ipadayag ang atong pagtuo. O atong ipadangat ang atong pag-ampo. Mga igsoon, mag-ampo kita ngadto sa Dios nga atong amahan, uban sa makaubsanong kasing-kasing moingon kita, Ginoo dungga ug tubaga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ug tubaga ang among pag-ampo. Alang sa simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, nga buhion niya kanunay ang paglaom sa katawhan, pinaagi sa iyang buhat sa pagpangalagad, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ug tubaga ang among pag-ampo. Alang sa tanang katawhan, nga anaa sa pangaganghanan ug sa pagnegosyo, nga isipon nila ang ilang pagpamuhat, nga matuod nga pag-alagad, alang sa uban, ug dili sa ilang personal nga kapuslanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ug tubaga ang among pag-ampo. Alang sa tanang katawhan, nga makaamgo sila, nga ilang ipalambo ang pag-abot sa gingharian sa Dios, pinaagi sa ilang pagpamuhat, ug sa ilang mga pag-ampo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ug tubaga ang among pag-ampo. Alang sa atong kaugalingon, nga makakat-on kita sa kahulugan, sa mapabsanong pag-alagad, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ug tubaga ang among pag-ampo. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ug tubaga ang among pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ug tubaga ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ug tubaga ang among pag-ampo. Alang sa mga nangamatay, nga ihatag na kanila ang kapasayloan sa ilang mga sala, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ug tubaga ang among pag-ampo. Dios among amahan, sayod kami nga ikaw ragayod ang tuburan sa tanang mga kaayuhan. Busa dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy dias gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga higsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, among magbubuhat ang pan ug bino nga among gihalad kanimo, timaan sa among paghigugma ug pagsimba, mahimo unta nga usa ka sakripisyo sa pagdaig ug magdala kanamo nganha sa kaluwasan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo maoy imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma, pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma. Duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way hunong nga pagdaig sa among pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo,
ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta naingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
that I see, all I am. Magampo kita. O Dios, sa kaluwasan kining sakramento nga naglig-on kanamo dinhi sa yuta, magdala unta kanamo sa kinabuhing way katapusan sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagpilo-pilo sa atong mga grasya, multiplication of graces. Niya mahitabo ra ni kung mahigugma gitang muhalad sa Ginoo og dili lang limitado, kun dili mao gyud ang pagbiya sa tanan tungod og alang sa Ginoo. So dili ta maka-update karon sa atong mga slots, pero daghan-daghan na gyud ang nibiya sa ilang kwarta aron ipalit og slots. Padayon lang tagpalit aron nga dunay kalambuan nga mahitabo sa atong simbahan nga mao ang pagtukod sa atong kumbinto. So ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces, ubay-ubay pagkuwang, mga 54,000 pay kuwang, ato lang ginang sigihag palit kada dunatay available fund. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat Salamat sa Dios.